kung ang nasayod magpabilin po nga magpakahilom. So dire na utaman mga igsoon. So dalaygon ang Dios. Hallelujah. Okay, salamat igsoon sa imong pagpatinaw sa adlaw ipapahulay. Ang tinud nga adlaw ipapahulay, walay lain dining makapahatag o katinawan o lang Iglesia Katolika. Kay sumala diya sa palang kasulatan, ang adlaw ipapahulay diya sa tumaigsoon nga dili Katoliko. Nagkadaya apan dini sa Katoliko, tinud gyud gini kay panagingnan man nga si Kristo ni pahulay gyud diya sa adlaw Domingo. O ang mga Katoliko diay kay si Kristo mao man ang isip sumbanan diya sa tong kaluwasan, kay diya man si Kristo nabanhaw panahon sa Domingo. Pusa gibalaan gyud sa mga Katoliko kining Domingo. Kay bisan gani sa mga apostoles, una niya sa adlaw nga may pahulay sila sa adlaw nga Domingo. O salamat igsoon sa nang imong pagpatiyaw. Tawag ka sa sunod na tong mamulong atong tawagon ang usa ka batanon nga mo padayag diya sa usa sa mga doktrina, usa sa mga pagtulunan diya sa simbahan kining santos nga misa kon Eucharistia. Kay walay lain nga reliyon o sikta sa out of 15 o sa 50 pa yung sa 60,000 ka mga dominasyon kung reliyon, wala lain nga ni hatag og mga pagtulunan o isip paghandom diya sa kamatayon sa tong Ginoo nga mao ang Eucharistia. Kaya ang Eucharistia diya na to mapamalandong ang kasakiang atong kaluwasan o ato karong pangayoon ng grasya. Kay diya sa Eucharistia kini pagsimba o paghatag o pagpamalandong, kay matud pa diya sa Juan 6:54 paingon sa 53-55 nga naghisgot diya nga si kinsa katong mukaon og minum tagaan kung kinabuhing walay katapusan. O sa atong paminawon ang usa sa magkatinaw og unsa kaning santos nga misa alang diya sa atong kaluwasan o unsa pong grasya nga atong makuha dining santos nga misa kon Eucharistia. Okay? Igsoon, imo na kaning panahon. Isip tagaan sa nato og isip background kining santos nga misa. Kay sa unang kapanahunan kining santos nga misa kon Eucharistia daan na kani kay di ni gisaulog sa unang kanihapon nga gidulot nato sa tong Ginoo diya sa iyang mga apostoles. Human siya diya dahil na angkon ang kamatayon o diya po nato maangkon po ang kaluwasan kumikan kay kitang tanan makasasala. So sa ipatinaw karon sa tuigson o kung sa kani kamay ng danon ang kining santos nga misa kon Eucharistia. Hello. Okay, salamat kayo Brother Diloy sa imong maanindot og pag-welcome sa kuha. Isip usa ka ubos nga alagad o tigpanalipod diya sa simbahan nga tinukod sa to Ginoong Kristo, walay lain mao kini Katoliko. So mga kaigsunan, tin-aw kay itong isaysay sa akong kauban nga ang akong tema nga isangyaw kaninyo karon may tungod kini sa misa ug kalawat. Kay usa-usab kini sa gikalibukan ginasupak sa atong mga kaigsunan nga mga protestante nga mga pastor sa laing pagtuo. Supak sila niini mga kaigsunan. Muna nga karong hapuna akong isangyaw kaninyo karon isip ko sa kabatanon nga nagtuon. Pamatud-an ako nga kining misa o kalawat niyaom diha sa balaang kasulatan. So mo ni ilang pagsupak mga kaigsunan. Damatod pa sa atong mga kaigsunan nga mga dili Katoliko o mga born again Christian denominations. Matod pa nila mga kaigsunan nga ang misa kada adlaw wala na daw kini kinahanglan
kay ang halad sa pari sa matag adlaw dili gayud makapasaylo og sala. Si Kristo naghalad sa halad kansang bililhon hangtod sa kahangturan. O gigamit sila sa teksto sa Biblia, mao daw kining mabasa nato diha sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 11 ngadto sa 12. Og sa ikaduha nilang pagsupak ba kaigsunan, daw matod pa nila wala na kinahanglana ang misa sa pagkalawat kay ang balaan nga panagtigom o pagsimba pinaagi sa pulong sa Dios, wali pag-awit, pag-ampok o sumala daw diya sa Colosas 3:16. So mao na ilang kasagaran nga ibato sa atong mga kaparian sa simbahan nga Katoliko. Supak sina niini mga kaigsunan. Mao na nga katong ilang mga supak ato kining hatagan og katinawan aron nga matinawan sila mga kaigsunan. Sa tubag nato mga kaigsunan, sa una nilang pagsupak nga importante gayud ang misa kada adlaw. So timan-an nato mga kaigsunan nga ang misa pinaka-importante gyud nga buluhaton sa matag adlaw. Kay ang misa nagpahinumdom kanato sa pagsakripisyo sa atong Ginoo aron mapasaylo ang atong mga sala pinaagi sa paghalad sa iyang unod ug dugo didto sa kamatayon sa krus. So ang ipasabot dinhi mga kaigsunan sumala sa Hebreo kapitulo 10 11 ngadto sa 12 nga mao kini mga pari nga mga Hudiyo kun Jewish nga naghalad og sakripisyo apan ang ilang sakripisyo dili makawagtang og sala. Nganuman kay ang halad nga ilang ginabuhat mga kaigsunan mao ang dugo sa mga hayop. Sumala diha sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 4. Busa nagpasabot nga walay bili ang dugo sa hayop. Og sa tubag sa ikaduha nilang supak mga kaigsunan, gikinahanglan gayud ang misa sa pagkalawat o gipabuhat kini sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Gisugo ni Hesus ang iyang mga tinunan sa paghandom kaniya pinaagi sa misa sa kalawat nga mao ang pan ug bino aron mahimo nga iyang lawas aron paghandom sa iyang kamatayon. Sumala diha sa Lucas kapitulo 22 19 ngadto sa 20. Busa ana agayod ang iyang matuod nga presensya sa iyang lawas ug dugo kay ang magapasipala niini mga kaigsunan nagapasipala sa iyang lawas ug dugo. Sumala diha sa 1 Korinto kapitulo 11 bersikulo 28 ngadto sa 29. Busa kinahanglan gayud nga magsusi. So unsa man kining magsusi nga gipasabot dinhi mga kaigsunan? Magsusi pasabot mangumpisal. Isugid nato ang atong mga sala ngadto sa mga kaparian sa Dios. Magsusi una siyang kaugalingon ay mukaon sa pan ug mainom gikan sa kupa. Kay kung walay pagsusi o pag-ila mga kaigsunan, nagpahamtang siya sa silot sa iyang kaugalingon. Mao na nga mangumpisal kita mga kaigsunan ay tamudawat sa santos nga Eucharistia nga mao ang pan ug bino. Dili ta mo kalawat kung aduna kitay bugat nga sala. Tungod kay unsay giingon dinhi? Kung walay pagsusi o pag-ila sa iyang kaugalingon, nagpahamtang siya sa silot. So delikado mga kaigsunan. Kumudawat kita sa maong pan ug bino. Unya aduna titay gihambin nga mga mortal sin. So dili gid kita pwede mo kalawat mga kaigsunan. Ug sa ilang gingon mga kaigsunan nga ang balaan nga panagtigom o pagsimba pinaagi lang sa pulong, sa pag-awit, pagwali o pag-ampo. Sumala diha sa Colosas 3:16. Timan-an nato mga kaigsunan nga kitang mga Katoliko wala gayud nagasupak ni ana. Kay sa pagsimba sa mga apostoles ang ilang gihimo dili lang kay pagwali lamang kundi apil usab ang pagtipik-tipik sa pan. O unsa man ni pagtipik-tipik? Muna pagpikas-pikas sa pan, kung pagsaulog sa pan ug bino aron maanaa gayud si Kristo sa ilang pagkalawat sa pan ug bino. Ug asa man kanato kini mabasa? Asa man nato kini mabasa mga kaigsunan? Mabasa nato kini diha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 20 bersikulo 7. Ang Eucharistia mga kaigsunan gitawag kini og transubstantiation. Asa man ning transubstantiation? Kung trans nagpasabot
ang esensya sa pan ug bino nahimong tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Ug substantiation, sa maning substantiation, pasabot a particle or part of the body of Christ. So in other words, sa laing bahin mga kaigsunan sa Katolikong doktrina, ang transubstantiation nag-refer sa usa ka proseso nga ang pan ug bino kung Eucharistia nahimong tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Mao ang pagbag-o diin ang pan ug bino nahimong tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo samtang nagapakita gihapon nga pan ug bino. Mahimo kini sa dihang ang pari moingon mga kaigsunan sa iyang santos nga misa, kung nakabantay mo kay mga kaigsunan moingon bitaw ang pari, Ginoo, ipadala ang imong espiritu aron paghimo ning santos nga Eucharistia. So diha nga paagi mga kaigsunan mo na gipasabot diha sa simbahan sa nga transubstantiation. Kay sa word nga misa pasabot sa English mass, sa Greek word maza pasabot bread o pan, in Latin word misa pasabot go or gipadala. Busa mga kaigsunan, sa dili pa kita mo kalawat, kinahanglan gayud nga susihon una nato ang atong kagalingon kung aduna ba kitay sala ayha kita mukaon sa lawas ug dugo ni Kristo. Sumala diha sa 1 Korinto kapitulo 11 bersikulo 28. Kay gipamatud-an diha sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 16 ngadto sa 17 nga nag-ingon dinhi, gipasalamatan nato ang Dios tungod sa kupa sa panalangin. Matag inom nato gikan niining maong kupa, nakigambit kita sa dugo ni Kristo. Unsay giingon? Matag inom nato gikan niining maong kupa, nakigambit kita sa dugo ni Kristo. Ug sumpay, ug matag kaon nato sa pan nga gipikas-pikas, nakigambit kita sa lawas ni Kristo. Ug sa 17, kay may usa lamang kapan ug bisan daghan kita usa lamang kita kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan nga mao ang lawas ug dugo ni Hesukristo. So nakigambit man kaigsunan, nagpasabot, nagpasakop kita. Kay diha sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 1324, ang kahalagahan ng misa. Ang misa ay pinakamahalagang pagsamba ng simbahang Katoliko. O sa Catechism of the Catholic Church 1360, ito ay nagpapakita ng pag-ibig at pagpasasalamat sa Diyos. O ang kahalagahan sa kalawat mga kaigsunan, base sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 1420, ang kalawat ay isang sakramento ng pagpapatawad. O sa Catechism of the Catholic Church 1421, ito ay nagpapatawad sa mga kasalanan. Mao nga sa atong ingon mga kaigsunan, sa dili pa kita mo kalawat, kinahanglan nga susihon una nato ang atong kaugalingon. Pasabot, mangumpisal kita sa kaparian sa Dios mga kaigsunan. Kung aduna ba kitay gihambin nga mga mortal sin, kay dili man kita pwede mo kalawat sa lawas ug dugo ni Kristo kung aduna kitay mga bugat nga mga sala. Kay damor kita nga madugangan ang atong mga sala. Mo na nga importante mga kaigsunan nga sa dili pa kita mo dawat o mo kalawat sa pan ug bino, mukaon sa pan ug sa lawas ug dugo ni Kristo nga mao sa diya sa santos nga Eucharistia nga mao ang pan ug bino, kinahanglan nga mangumpisal gid kita sa mga kaparian mga kaigsunan. So anita sa pangutana, unsa kining balaang Eucharistia? So tubag, ang balaang Eucharistia o Eucharist sa English mga kaigsunan, mao ang sakramento diin si Jesus tinuod nga anaa sa ilalom sa dagway sa pan ug bino. Kini mao ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo nga gihatag alang sa atong kaluwasan ug espirituhanong pagkaon. Kaysa dihang nadawat nato ang Holy Communion, we are united more closely to Jesus and we grow in love for God and others. So ikaduha nga pangutana, kanus-a gitukod ang balaang Eucharistia? So kanus-a gitukod
kining balaang Eucharistia. So tubag, kini gitukod sa atong Ginoong Kristo mga kaigsunan, kining balaang Eucharistia diha sa katapusang panihapon, sa gabi sa wala pa siya mamatay, sa dihang siya maingon, sumala diha sa Mateo kapitulo 26 ngadtos 26 ngadtos 28 nga nag-ingon dinhi, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo, buhata kini aron paghandom kanako. Unsa di ay pasabot ni Hesus niini mga kaigsunan nga buhaton aron paghandom kaniya? So tubag, kini nga pulong sugo ni Kristo sa iyang mga apostoles to celebrate the Holy Eucharist as a sacrifice alang sa tanang kaliwatan. Ug ang ikaupat nga pangutana mga kaigsunan, unsa ang duha ka aspeto sa Eucharistia? So unsa day kining duha ka aspeto sa Eucharistia? So tubag, mao ang balaang Eucharistia, mao ang usa ka sakramento diin si Kristo tinuod nga anaa ug usa ka sakripisyo nga nagapakita kini sa usa ka sakripisyo ni Hesus didto sa krus. Ug ang ikalima nga pangutana, unsa man ang epekto sa pagdawat nato diha sa balaang Eucharistia? So unsa may epekto sa dihang kita mudawat sa balaang Eucharistia? So tubag, una, pakighiusa kang Kristo. Ikaduha, pagpakaon sa kalag sa tao. Ang ikatulo, pagpasaylo sa gagmay nga sala o venial sin aron nga malikayan ang umaabot nga mga sala. Ug ang ikaupat, pagpalalom sa panaghiusa uban sa simbahan. So mao kana mga kaigsunan ang epekto sa pagdawat nato sa balaang Eucharistia. Ug ang ikaunom nga pangutana, unsa man ang misa? Unsa ang misa? So tubag, ang misa mao ang selebrasyon sa balaang Eucharistia. Kini mao ang sakripisyo ni Hesus sa krus nga gipadayag sa dili madugo nga paagi ug usa-usab kabalaan nga panihapon diin atong madawat ang iyang lawas ug dugo. Ug ang ikapito nga pangutana, ngano man nga gitawag kini nga balaang komunyon? Nganong gitawag kini nga balaang komunyon? Tubag, tungod kay sa pagdawat niini kita nahiusa kang Kristo ug sa simbahan isip usa ka lawas. Ug ang ikawalo nga pangutana mga kaigsunan, giunsa gipakita diha sa daang tugon ang balaang Eucharistia? Giunsa gipakita sa daang tugon ang balaang Eucharistia? So tubag, pinaagi una ang mana sa kamingawan nga nagpakaon sa mga Israelinhon. Mabasa nato kini diha sa Exodo kapitulo 16. Ug ang ikaduha, ang kordero sa Paskwa nga ang dugo nagluwas sa mga Israelinhon, sumala diha sa Exodo kapitulo 12. Ug ang ikatulo, ang halad ni Melkisedek nga mao ang pan ug bino, sumala diha sa Henesis kapitulo 14 bersikulo 18. Ug ikasiyam nga pangutana mga kaigsunan, ngano man nga kinahanglan madawat ang balaang Eucharistia kanunay? So tubag, aron palalom sa atong relasyon ngadto kang Hesukristo, madungagan ang atong grasya ug mutubo kita sa pagkabalaan. Kay ang atong Ginoong Hesukristo balaan nga Dios ug matuod nga Dios. Ug ang katapusan nga pangutana, human kita makadawat sa balaang Eucharistia, unsa man ang atong buhaton? Sa dihang kita nakadawat sa balaang Eucharistia, unsa ang angay natong buhaton? So tubag, una mga kaigsunan, mag-ampo kita sa pagpasalamat ug mangayo sa grasya nga mabuhi, ug mangayo kita sa mga tiunay nga grasya sumala siyang kabubuton. So mao kadto mga kaigsunan ang angay natong buhaton sa dihang madawat nato ang balaang Eucharistia. Mag-ampo kita ngadto sa atong Ginoong Kristo aron makadawat kita sa tiunay nga grasya ug makambit kita sa kinaiyan ni Kristo. Ug dinhi lang kutaman mga kaigsunan, ug daghang salamat. Okay. Salamat Tikson sa imong pagpatinaw sa
santos nga misa kon Eucharistia. Kay kining pagtulunan na o doktrina sa Iglesia Katolika kaning santos nga misa, usa kani makapahatag kanato diya sa atong grasya nga diin kining grasya ha ikahatag lang panahon diya sa santos nga misa, kay diya nato masinati ang lawas ug dugo sa atong Ginoo. Kay matud pa diya sa Juan 6:54 o 53:54 nga naghisgot niya na si kinsa katong mukaon uminom sa akong unod ug sa akong dugo, hatagan ko kinabuhing walay katapusan. Pero naay kondisyon, dili sa tamo mukaon ug minom sa lawas sa atong Ginoo, kay makapasamot kini diya sa itong mga kasalanan. Kay matod sa itong mga igsoon, maingon din sila nga kanang santos nga misa o pagkaon o pag-inom simbolo raman na. Dili ka na simbolo, kay panahon diya sa pagkonsigar sa pare nahimo na ng dugo o lawas ni Kristo. Kay ngano umingon ta karon nga og simbolo, sama karon umingon ta simbolo ning flag ba, kung gisiyo ng flag simbolo diya sa nasod, dili ang tibok nasod magisi kundi ang flag ra. Pero ang dugo og unod ni Kristo kung imong pasipalahan, dili kini simbolo. Kay matod pa ni San Pablo iyang gikonfirmar diya sa 1 Corinto 11:27, si kinsa katong mukaon o minom sa dili takos nakasala sa dugo o gunod sa atong Ginoo. Dili simbolo, busa. Kining pagkonsigal sa pari, nahimoy ka ng lawas o dugo ni Kristo. Salamat igsoon sa imong pagpatinaw o tawag ta sa sunod na itong mamulong. Usa ka ni kabatanon, naningon aning kamot sa pagdipinsa kay daghan sa itong may zone, labi na karong daghan ng mga reliyon, mingon din sa mutuo ka lang, luwas ka na. Pero din sa Katoliko lisod, kay tagaan talang gamay nga isip pagpa-abre din sa kaluwasan, kay kining atong isunod karon kining kaluwasan. Ang kaluwasan sa Katoliko malisod, kay ang tao nga maluwas mamatay man una. Now unsaon nimo kung namingon kang luwas unya buhi ka pa, usay patinaw sa atong batanon guwapa nga din ato karong papaminaw unsang kaluwasan des Katoliko, sayon ba o lisod ba? Okay? Maayong hapon sa tanan, sa dili pa nato sugda ng atong pagbadbad sa pulong sa Dios, magampo sa kita. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, dili kami kusgan, pero ikaw ang among kusog. Wala kami mahibalo sa tanan, pero ikaw ang kamatuoran. Ug imo kining gihatag sa imong simbahan. Dili kami makapausab sa kasing-kasing sa tao, pero ikaw makahimo niini. Himua nga ang among tingog, mahimong imong tingog. Himua nga ang among kaluyahon, makahatag og himaya kanimo ug sa uban nga mamati sa imong pulong. Kung bisan usa lang katawang moduol kanimo tungod sa among pagpamatuod pinaagi sa Espiritu Santo, igo na kana. Ginoo, ablihi ang mga mata sa espiritual nga mga buta. Buksi ang ilang dalunggan aron makapamati sila og mudawat sa imong pulong og sa kamatuoran. Hatagi sila og kasing-kasing nga anda mamati og motuo. Kining tanan gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong sugdan ang atong pagbabad sa pulong sa Dios, ang atong pagahisgutan karon ang mahitungod sa kaluwasan. Labing importante kaayo kanatong mga tao.
nga makaangkon sa atong kaluwasan. Apan labing lisod kaayo ni kabuton. Busa, kung duna kamoy dalunggan, pamatia ang gingon sa espiritu ngadto sa iyang mga simbahan. Pinadayag 2:10. Mga igsoon, labi na sa akong mga igsoon nga mga Katoliko. Kining mga pulong nga pagabadbaron karon alang usab kini kaninyo. Aron nga ang inyong pagtuo isip usa ka Kristiyanong Katoliko motubo kini. Apan dili kini motubo kung taman ra kini sa pagtuo o taman ra kini sa utok o dili mosulod sa kasing-kasing og sa buhat. Busa nga atong mga pagtuo igsoon, atong butngan og letter N sa ato pa pagtuon. Mga Katolikong Kristiyano, pagtuon kamo sa inyong pagtuo aron nga dili kamo mga laglag sama sa katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Oseas 4:6. So kung kulang di ay kita sa kahibalo o wala kita magtuon sa atong pagtuo isip usa ka Kristiyanong Katoliko, lagmit malaglag kita kung dili o dili maimpyerno or makaadto kita sa mga pagtulunan o sa mga laing sekta nga nagtudlo nga sayon ra daw kaayo ang kaluwasan apan dili sayon ang kaluwasan. Busa magbilin nako kusa ka pangutana, bugat kaayo nga pangutana, pagtuo ba lamang maluwas na kita? Tinuod ba nga kung mutuo lang ka ni Jesus as your Lord and Savior, maluwas na ka? Tinuod ba? Now ato kining pagahisgutan aron ato kining masabtan. Una sa tanan, atong basahon ang mga basihan sa atong mga igsuon nga alang kanila ang pagtuo lang daw kang Hesus mao daw ang makahatag lang og kaluwasan. Kay matod pa sa Roma 3:10, wala gayoy taong matarong ug sa may tubag sa Dios ni ining kahimtang. Tinuod ba nga walay taong matarong? Igsuon, niadtong mga tao nga wala pilia sa Dios mahimong dili matarong. Apan nasayod kita nga dunay mga tao nga gipakamatarong sa Dios, sama ni Maria, sama ni Enoch ug sama ni Elias. Sa ato pa dili tinuod nga tanan gyud tao, apil mga bata, apil tong mga napastiyan sa ginikanan nga nakabuhat na og actual sin. Although na sila'y salang panulundon, apan wala sila'y actual sin. Now, unsa man daw tubag sa Dios ni ining wala gayoy taong matarong. Sumao niyang tubag sa Dios. Ug matod pa niya adtong akong nakaistorya nga usa ka maestra nga usa ka di lang nato panganlan ang iyang sekta. Matod pa niya ang tubag daw sa Dios ni ining wala gayoy taong matarong sa Roma 3:10 mao dining naa sa John 3:16. So pinakasikat ni siya nga gisinasikat ni siya nga pulong sa Biblia kaning, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not be perish but have eternal life. So usa ni kabasihan nila nga kumutulang daw ka ni Jesus and you accept Him as your Lord and Savior, dili daw ka maimpyerno kung mutuo lang ka. Mutuo lang. Kaya wala do'y lain ngalan nga makahatag og kaluwasan, kundili ang ngalan lang daw ni Kristo. Mga buhat 4:12. Ug ang kaluwasan daw grasya sa Dios. Ug dili daw kani pinaagi sa atong mayong buhat. Efeso 2:8-9. Tinuod ba nga pagtuo lang maluwas na ka? Niining mga basihan sa John 3:16 nga kumutuo lang ka ni Kristo, luwas na ka. Og sa Efeso 2:8-9, ang kaluwasan dili daw wala do'y labot ang maayong binuhatan kundi pagtuo lang daw. Ug mao ni ang ilang mga basihan. Igsoon timan nga ang kaluwasan labing lisod kayo.
Kung mingon ka nga doon na kay pagtuo, apan wala ka nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Sama ra na niingon ka nga, I believe in Jesus Christ, pero nakita nimo nay tao nga gigutom, naa kay ikatabang pero wala nimo gitabangan. Tinuod ba ang imong pagtuo? Sa ato pa ang iyong pagtuo, diri lataman sa utok, wala sa kasing-kasing. Munang importante kaayo ang maayong buhat. Kay kining maayong buhat mauning nagpamatuod nga tinuod jud ang imong pagtuo. Mo nang ang pagtuo, ang kaluwasan nag-uban gyud ng pagtuo ug maayong buhat. Kay ang pagtuo nga tinuod nagresulta sa maayong buhat. Kay matod pa ni Santiago sa Santiago 2:14 or James 2:14. Mga igsuon, unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. So dili gayud makaluwas ang imong pagtuo kung walay maayong binuhatan. Sa ato pa, ang imong pagtuo nagresulta na sa maayong buhat. Sama sa akong gisulti ganina, nga unsay kapuslanan kung maingon ka nga, Hallelujah, Jesus Christ, I believe in you, you are my Savior. Pero nay tao nga gigutom, nay nang limos nimo, pero bisag na kay katabang, wala kami hatag. Tinuod ba ang na imong I believe in Jesus Christ in Hallelujah? Dili na tinuod, kay dili na makaluwas nimo. Kay matod pa ni Santiago sa 2:14, ang imong pagtuo, dili ni makaluwas kanimo kung wala kay maayong binuhatan. Ngani, sa unahan sa Santiago 2:17, matod pa, ingon ni ini ang pagtuo, patay kini, kundili ubanan sa buhat. So ang pagtuo di ay patay or walay pulos, kundili ni ubanan sa buhat. Timan mga igsoon nga ang paghukom sa ato sa Ginoo, nag-apil kini ang maayong buhat. Apil ang maayong buhat sa paghukom sa Dios kanato. Dili lang ang atong pagtuo. Muna ang angay natong timan-an mga igsoon. Okay? Now atong paghisgutan ang pito kaang-ang sa kaluwasan. Nganong maghisgot man tag pito kaang-ang sa kaluwasan? Tungod kay ang kaluwasan manggod mga igsoon, dili man na magic nga kon mutuo lang ka diretso luwas na ka. Apan mo ni ang mga basihan sa kaluwasan nga angay natong masayran. Una sa sinugdanan nga step, mao ang pagtuo. Yes, ang pagtuo gikinahanglan. Una gikinahanglan gid ang pagtuo sa tao. Kay unsaon man nimo nga makabalo ka nga dunay kaluwasan kung wala kay pagtuo. So logic na lagay pagtuo ang sinugdanan. Kay matod pa sa Hebreo 11:1 kama ngadto sa 6, ang kahulugan sa pagtuo nga may kasiguraduhan kita sa mga butang nga atong gilauman. Kay ang motuos kay walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang moduol sa Dios gikinahanglan gid motuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. So kini nagpasabot nga kung gusto ka makaangkon og kaluwasan, kinahanglan nga duna kay pagtuo. Kaya saan nimo pakabalo sa kaluwasan kung di ka motuo? So mag-upan una gid ang mao ang pagtuo. Kini nagsumikad alang sa mga dagko. Kung sa mga gagmay, syempre ang ginikanan na ang magpatubo ni anak, mo'y magtudlo sa ilang mga anak kung mandagko na sila. Ikaduha, mao na din ng paghinulsol. Umunang paghinulsol. Anong apil man ang paghinulsol? Tungod kay samtang ania pa kita sa kalibutan, mutuo man mo sa dili, nasayod mo sa inyong kaugalingon nga duna mo'y tagsa-tagsa nga kasi-klase nga mga sala. Ug ang uban nga mga sala wala gani nato gihinulsolan. Ug ang uban naghinulsol, pero duna gyud kadaghanan nga wala sila naghinulsol sa ilang mga sala. Igsoon kanunay ninyong timan nga kita maghinulsol kita sa atong mga sala. Usa na kabasihan, usa na ka ang sa kaluwasan. Kay matod pa sa Lucas 13:1 ngadto sa 5. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo mobiya sa inyong mga sala,
mga matay usab kamo sama kanila. So unsa daw? Kung dili kita mubiya sa atong mga sala, mga matay usab kita sama kanila. Kini nagpasabot nga kung dili kita musugid sa atong mga sala sa Dios, pinaagi sa iyang mga kaparian, kung dili pa ulahi ang tanan, mga impyerno gid kita kung dili kita maghinulsol. Ikatulo, mauna dining pagtuman sa sugo. Nganong apil man ang pagtuman sa sugo? Matod pa sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. So kung tinuod kita nahigugma sa Dios, tumano nato ang sugo sa Dios. Ug unsa man ang mga sugo sa Dios, usa na nianing kining paghinulsol. Ngani matod pa sa Mateo 7:21, igsoon pagbantay mo. Sa atong ganina gisgutan nato sa sinugdanan nga dili nga pagtuo lang ba maluwas na ka. Ug mauni ang atong itubag niini. Sa Mateo 7:21, dili ang tanan nagtawag-tawag kanakog Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. So kadto lamang maluwas ang nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Dili lang nang taman ra sa utok nga pagtuo nga I believe in Jesus Christ, luwas na diretso. Dili man na maoy sugo sa Ginoo. Usa sa mga sugo sa Ginoo katong 10 commandments. Ug sa diyang niabot si Kristo gihimo nila ninyang duha. Iyan yung gi-shortcut, pero kaning duha ka sugo mao ning mga sugo sa napulo ka sugo. Ang una ni ana katong higugmaa ang Dios sa tibok nimong unahuna, sa tibok nimong kalag ug sa tibok nimong kasing-kasing. Ug ang kadua mao ning higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Mao ning duha ka sugo nga gisugo sa Dios nga kinahanglan nga ato kining sundon. Mo bitaw ningon ko ganina nga walay pulos ang imong pagsigig-ingon nga I believe in Jesus Christ, alleluia, alleluia, kung wala ka nitabang sa maigsoon nga nanginahanglan nya nakay katabang. So wala toy pulos kung kung wala nimo gituman ang sugod sa Ginoo nga higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Sunod, mauna dining pagkinabuhi sa grasya. Nganong apil man ang pagkinabuhi sa grasya sa ang sa kaluwasan? Timan ay mga igsoon, samtang aniya pa kita sa kalibutan, kanunay kitang makasala. O pinaagi sa sala nga wala naghinusol nga tinuuray, wala naghinusol pinaagi sa gugma. Ang grasya sa Dios dili makasulod sa atong kasing-kasing. Muning nasa Ezekiel 36:26-27. Gawas kun ang Espiritu sa Ginoo ipasulod sa atong kalag, dili kita makatuman sa sugo. Ug unsa man ang makababag or makahatag og barrier sa grasya sa Dios nga gitawag natog sanctifying grace, mao ning sala nato nga dili nato ika-hinulsol. So dili makasulod ang grasya sa Dios kanato diri sa atong kasing-kasing kung nagpadayon kita sa pagpakasala ug wala kita naghinulsol. Munang apil gid ang hinulsol dayon ang pagkinabuhi sa grasya. Now mao na din yung pagpasakop sa tinuod nga simbahan. Labing importante gid kaayo ning pagpasakop sa simbahan kay matod pa sa Efeso 4:5, usara ang bunyag, usara ang pagtuo ug usara ang Ginoo. Dili pwede nga maglailahi ang bunyag na usarang Ginoo. So isara ang Ginoo, isara ang bunyag, isara ang pagtuo. So kini nagpasabot nga isara gyud dapat ang relihiyon nga inyong gipasakupan ug ang relihiyon gitukod sa ang relihiyon gipasakupan sa mga apostoles nga mao'y gitukod sa atong Ginoo. So mao na inyong pangitaon na ninyo sa kasaysayan ug
apil ang Biblia og kasaysayan. Kay dili nimo masabtan ang Biblia kung dili ka mo adto sa kasaysayan. Kay mismo ang Biblia history naman gyud po yung mga hinisgutan diri about sa history. Kay kani mga sinulat diri dili man ni sinulat sa 2025, sinulat man ni sa karaang panahon. So history gyapon. So need gyapon na nga mag-uban ang history aron makasabot kita kung unsa gyud ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo nga mo'y dapat atong pasakupan. Kay mao man ni magtudlo kanato sa tinuod nga kaluwasan. Timan-i mga igsoon, matud pa sa Efeso 5:23 ngadto sa 24. Kaya ang bana mo ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mo'y ulo sa iyang simbahan. Ug ang simbahan mao ang iyang lawas, ug siya mismo mao ang manuluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Unsa daw? Efeso 5:23-24. Kaya ang bana mo ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mo'y ulo sa iyang simbahan, ug si Kristo mismo mao ang manuluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So gikinanglan kayo nga mahiusa kita sa simbahan nga gitukod ni Kristo, kay mao man ning simbahan nga iyang pagaluwason, ug mao ning simbahan nga magtudlo kanato sa tinuod nga kaluwasan. Dili itong pagtuong ataman ra sa utok nya, ug naay nanginahanglan nga imong gisag kataw bisag nakay ikahatag wala kanitabang, kay para nila wala man daw ko nilabot ang maayong buhat sa kaluwasan. Pagtuo ra daw luwas na ka diretso 100% luwas na ka, tuo lang ka ni Jesus. Wala nilabot daw ang pagtuo ang maayong buhat, kay grasya baya daw ang kaluwasan. Yes, tinuod man nga grasya ang kaluwasan. So asa man nimo nakuha ang grasya? Diri man ni sulod sa simbahan. Mao ning 7 ka sakramento. Diri na nimo madawat sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Nya unsaon man nimo pagkadawat sa grasya sa kaluwasan kung wala ka sa simbahan nga gitukod ni Kristo? So dili ka. So lisod kayo nga makadawat ka sa kaluwasan diha. Nya maingon ra badayon mo nga walay relihiyon makaluwas. Hoy, anong napabilin man kadiya ang relihiyon? Di ba makaluwas na imong relihiyon? So, anay pulos? So, magpasakop ka sa tinuod nga simbahan o sa tinuod nga relihiyon nga gipasakupan sa mga apostoles na mao ang Roman Catholic Church. So, kung dili mo tuo, wala may pugsanay, kaya namatay ka galingon nga free will. Pero, kung gusto mo kamatuoran, open your minds and open your hearts. Research, study for you to know the truth. Kaya ang kamatuoran, dili man na taman na sa basa, apil na sa ebidensya. So pangitag ebidensya para makabalo ka kung unsa ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo si Kristo nga may magtabang nimo o magtudlo sa tinuod nga kaluwasan. Na mao na ning ikaunom nga ang sa kaluwasan. Mao na ning pagsangyaw or pagpaambit. Apil ang pagsangyaw o pagpaambit aron nga katong mga panudlo nga mga tudlo sa mga bakakon nga mga propeta mapakgang to. Apil to nga paggangon mo nang naami diri para katong mga piki nga mga pagtulunan nga nagtudlo nga tuo lang ka ni Jesus, luwas na ka, mapakgang to kay dito makaluwas nimo, maka-impierno to nimo, kay mutuo lang ka diretso, luwas na ka. So pagsangyaw og pagpaambit matod pa sa 1 Timoteo 4:13 ngadto sa 16. Padayon sa pagtudlo sa pulong si Dios, paningkamot sa paggamit sa imong gasa ug bantayi ang imong kinabuhi, ang imong kasinatian ug pagpanudlo maoy makaluwas kanimo ug sa naminaw kanimo. Pagsangyaw o pagpaambit aron si bisan kinsa nga motuo kung open-minded lang sila, makasabot sila og makabaton sila kaluwasan. Ingon man usab kadtong nanudlo niini. Ikapito ang last nga ang or last nga step sa kaluwasan, mao na dining paglahutay. Nganong apil man ang paglahutay? Timan-an nato mga igsoon nga ang kaluwasan usa kini ka proseso. Dili kini magic nga murag instant luwas na kadiretso. Dili kini magic sama sa gingon sa uban
Dawata lang si Jesus as imong Lord and Savior. Hallelujah, hallelujah. Dawata lang siya. I believe in Jesus Christ our Savior. Dawata lang siya. Luwas na ka. 100% luwas na ka. 101 save, always save. Munag kanunay ginatudlo sa uban nga motuo lang ka, luwas na ka. Apan timan mga igsoon, asa gani ibutang ang taong luwas na? Naa sa langit. Kung napagani ka diri sa yuta nga nagsigapay mong mata, nga nagpakasala pa ka, nga lakaw-lakaw pa sa kalibutan, dili pa ka luwas. Kaya ang mga luwas nga tao naa sa langit. Napakadiri, so dili pa ka luwas. Timaning nas Hebreo 9:27, mamatay una aya den hukman. So hukman pa ka sa Ginoo na aya ka masayod kung askay butang. Og timan mga igsoon nganong apil man gid ang paglahutay, nganong iapil man gid ni siya tungod kay sa Mateo 24:13, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. So kadto lang maluwas katong magpadayon sa katapusan. Timani mga igsoon, samtang aniya pakata sa kalibutan, makasala pata kanunay kitang pakasala. So ay pagpakahipokrito nga 100% luwas na ka, kay makasasala ka kanunay pa kang makasala. So ay dili tang pakahipokrito nga 100% luwas na ta. Kay ang si Kristo mismo, si Jesus mismo nagsulti ani nga kadto ra daw maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Ninit kaayo ang paglahutay. Kay kanunay pag kitang makasala, unya pinakalit namatay ka, nya wala ka naging usol, na sureball na sa kapadulong. So need gid ang paglahutay. So ubanan din na pag-ampo dayon pag hinulsol. O matod ba ni San Pablo sa Filipos 2:12, busa mga hinigugma, kay nagmasinugtanon man kamo kanako sa diyang uban pa ako kaninyo. Labi pa gayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron paghingpit sa inyong kaluwasan. Sumatod pa ni San Pablo, padayon kamo sa pagpaningkamot aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. So kung tinuod pa unta, nga 100% luwas na kita, unta nanatas langit, unta wala na unta kita giingnan ni Jesus nga pag magpadayon kamo sa hantod sa katapusan, unta wala na unta tagiingnan ni San Pablo nga paningkamot kamo aron paghingpit sa inyong kaluwasan. Kini nagpasabot mga igsoon nga ang kaluwasan dili sayon, dili na tinuod nga I believe in Jesus Christ, dawata lang siya as your Lord Savior, luwas na ka. Dili natin nood. Kay mismo si Kristo nagsulti man sa Mateo 24:13, apan ang maluwas ang Katoliko nga nasayod sa iyang pagtuo, magpabilin kini bisan ibtan pasyag ko. Alleluia, alleluia, dalaygon ang atong Ginoong Jesucristo. Viva Cristo Rey, viva de la Virgen Maria. Tulunan nga once save, always save, or 100% luwas na kumutuo lang ka diretsyo ni Jesus, dili ka na tinuod mga igsoon. Timanay na ninyo kapag tulunan nga once save, always save, o mutuo lang kang Jesus, luwas na ka. Ayaw gina nyo tuoy mga igsoon, kay kung inyo ginang tuuhan na hadlok kay na nga pagtulunan, kay mura ka gihimong tapulan, gihimo kang dili may gugmaon, gihimo kang hipokrito. Kay usay nadya sa mga kadalanan ako'y madunggan diya ba nga maingon sila nga tuo lang ni Jesus, luwas na